Panaghiusa, respeto ug kabaskog ang gipakita sa matag tribo pinaagi sa ilang tradisyonal nga mga dula sa gipahigayng Dula Kadayawan 2026. Ang Dula Kadayawan nga usa sa mga highlights sa Kadayawan Festival karong tuiga. Adunay 11 ka mga dula ang giandam alang sa IP tribe samtang 8 alang sa mga Moro tribe. Ako kay nigtabang sa atong mga kaigsuunang IP Moro atong napakita dining dili lang panagtigi tungod kay nunay premyo pinansyal kundi ang panaghiusa sa kanang lumulupyo nga mga tribo ug mga Moro dinhi sa syudad sa Davao. Gipakita ang kahiusahan, ang kalinaw dinhi sa atuang syudad sa Davao. Importante ang maong kalihukan tungod makatabang kini sa pagpreserba sa mga tradisyonal nga dula ug kahanas ilabi na alang sa mga bag-ong henerasyon. Ang kalihukan na himong avenue aron mapakita ug mapadayon ang kultura ug tradisyon sa mga tribo. Karong tuiga, ang maong kalihukan gipahigayon sa People's Park. Dili lang mga tribo ang nag-enjoy sa mga dula, ingon man mga local ug foreign tourists na nag-atang ug naglantaw sa libo nga mga dula nga giandam alang sa aktibidad. Sama na lang sa magtiayon nga si J. Nog Vilmar na nalingaw gayud. Sumala ni J.Ann, first time niini sa Davao City ug nalingaw gayud siya sa iyang mga bag-ong experience. Nindot jud kaayo siya, ug makalingaw kaayo ug daghan kaayo ma-experience kay daghang mga tribo nga imong matanaw nga mga lain-lain nga tribo. Nalingaw jud ko kaayo kay kani kay first time ka kani anhi diri sa Davao. For ma'am, so okay man, tapos taga Davao ra po ko, taga Toril. So dili ko ingon nga kanang karon ako kita ni pero karon mong is okay kayo siya yung dagat indot ba. Samtang si Sergio nga gikan pa sa Italy, nag-enjoy gayud sa mga dula. Matud pa niini, mao na kini ang iya ikaduhang pagbisita ug nakihiusa sa Kadayawan Festival. Yeah, it's really fun. It's so interesting. Understand your culture and it's super cute. Yeah, I love it. I watch Kadayawan, I can say that. And last year, yeah, too. I love it. I came back too because I really love it. Nahimong overall champion karong tuiga sa Dula Kadayawan ang tribong Matigsalog. Samtang sa friendship game nga tug of war, tali sa tribong Bagobo Plata ug Bangsakagan, nahimong mananaog ang Bangsakagan karong tuiga. Champion for the friendship game, Bangsakagan! Ang Dula Kadayawan ana sa ika-12 ka tuig. Nagpadayon nga mahimong plataporma sa pagpasigarbo sa kultura ug tradisyon sa mga tribo. Usa ka pamaagi aron mapadayon ug mahinumduman sa mga kabatan-unan ang mga tradisyonal nga dula. Potpot Maranyon, Madayog, Davao.